and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Makining usa ka lalaki nga taga San Jose, Ormoc City. Ang atong tatampo, nagdansingan nga Edwin. Ano na? Dagay tabay. Rum. Dali. Puslan man nga. Huwag gamahal na to. Naunsa man ta. Dagay na. Bay, babae ra na ba yun, eh? Ay, Ikaw pagulguol, di ha? mahal kayo na ko si Chubby, bay. Iyo ako gibuwagan. Mamugos ka ng babae nga way gusto ni mo? Limtid, uy. Isang taong ko. Dagay na. Inom pa ta. Naunsa naman yung atong amigo? Uy, Chati, ikaw man na. Dali, bay, dali. Ato ning ubanan ng atong amigo. Nagiinom, hubog na kayo. Nag-gool kay gibuwagan sa uyab. Uy, mao ba? Broken hearted ti ay ni. Tagay rin ko ang ana, uy. Para makuha ang kaguol, ana. Maugad. Day, maayo ay. At ito mag-inom sa kong gipuy, ana. Kay naidaghang beer dito. Nya, lutuan sa taong pulutan. Uy, mayo ba? Tana, bay. Bay dun, tana. Adto to silang Chati. Di, uli naman lagi ito sa room. Under di saya ba, under. Nangita na ko niyang asawa. Asawa nga, takusam to. Takot sa asawa. Ayan na, inom ba ta? Kita na lang mag-inom din ini. Kita na lang. Kaliyo da, mangi sa ay. Top. Nadatugan ko ni mo, uy. Ka, nagpatong noong ko ni mo, chat, ay. Kiyakan ko ni mo. Chati. Chati. May hitabo ninyo ni Chati. O, lagi ba yun, Buang nga ba, Nadam ko sa kong kahubog ito, Nga, saan na ba kung mamabdo siya? Problema ba ko na? Naulitaw man ko. Aw, inoon ba? Buutan mo po na sa Chati. Ha? Mabdos ka? O, Dwayne. O, mayo noon. O, niyon sa may plano ni mo? Mag-ipon lang ta. Ha? I-assign kaglain sa imong trabahoan, be? Obi, ato ko i-assign sa isability. Kay, wa mo kilaing makada sa bagong nga van, good. Ako raman. O, niya ako. Magod sa man ko ini. Ato lang una ka na ko ibutang silang mama. Aron na ay makatanaw-tanaw ni mo ba? Kay, hapit na baya ka mga anak. O, sige, be. O sige lang, kay kung may time gani ko, muli lang kong kalit din ni sa ato. Sige, be. Mm. Pag-amping be dito, ha? Ay, salamat. Usa na lagi katindahan ang akong deliveran, gada. Kapoy. Uy! Ni babae nga kalit nga nilabang! Ay, kuyawan ako, Sabi na kong maligsan na ako na. Miss? Miss? Naunsa mo kami, sa? Nikalit magkaglabang, oy. Sorry kayo, sir, ha? Oo, ako makabantay. Uy. Sibat mo na yun? Bahala siya, Ako nang i-deliver ang akong stock, Aron, makaulit ako sa akong gipuyan. Ay, salamat. Human naging ko deliver. Makapaway naging ko. Uy,
Yun na. Ang babae man nangapit ako maligsi. Naas may waiting shed. Ako nungan eh. Miss! Asa rin ka pa uli? Sa Isabel Leyte. Amo ba? Sakay lang diri kay murag ganiha raman ka nag-atang diha. Ako bitaw tong hapit makaligis nimo ganiha. Oh, oo. Ikaw man di ito. Oo, ako to. Dali na, sakay diri kay mupauli mo sa ko sa Isabel. Ah, sige. Sige niya, lagi ko ginuwat og sakyanan, uy. Puro man puno. Sorry di ganiha ha. Hapit tinuon ka na ko maligsi da. Ako man sa tong sa, uy, kinikalit man sa guguglabang. Wa ko magtanaw nga may sakyanan di ay. Ila-ila di na. Ako si Edwin. Ako sab si Lani. Lani. Mangayon niya ako sa imong number ha, Lan. Kana kung okay ra nimo. Okay rawin. I love you, Lan. Edwin. Mo na, Lan. Bisan tuod og bago lang tang nga nagkaila pero mahal ti ka. May chance ka ako nimo? Nga nung mulimot man ko. Ang tinuod. Ganahansap ko ni mo, Wen. Nga sa ato pa, kita na? Oh, Edwin. Uyab na ta. Bi, nanawag man lagi ka. Be, Oh. be, makauli ka ron. Sakit na kayo kong tiyan. Sa? Mga anak na ko. Uy, ala, Bi, maglisod kong pauli ron di sa ato kay dagang kay kong i-deliver. Sakit na kayo kong tiyan, be. Kuan, pagpakuyog na lang ni mama sa ospital ha kay maglisod yung kong pauli diha. Di may text ni mama nga, babae ang among anak ni Chati. May hinoon nga, maayo ang iyang pagpanganak. Ay, gusto, akong teksan si Chati. Mangumusta ko niya. Unsa pa nimo gi-text na ako, Wen? Ah. Nga nag-be ka man ako. Uy, Kisa ba imong gibe? hala, dito na ako na-send ni Lani ang para kang Chati. Hoy! Ah. Kisa ning imong gibe? Unsa man may lain na kang uyab diha? Uyab, saba uyab yung taon. Wow, uy. Unya, kisa man imong gibe? Ay, para na ni mo, uy. Gusto na ko ba nga bina nga atong tawganay? Nga naman, ako sa man, di ka ganahan eh. Oh, ganahan man. Okay. Sige, be na rin atong tawganay. O ka na ba? Ano ba? Kuan day pipa. Oh. Nakakita na kong atong kapuyan. O sa to? Kapuyan? Gusto na ko magtipo na tabi. Apit naman dahil mga tuig na nagtipon ng Lani. Buwa pag ko makapauli ni nilang Chati na. Ay, buwa nga eh. Kumusta naman ka sila, no? Oh, kitsa may nag-text. Si Chati nang nag-text. B, makauli karon bunyag ni Inday. No, bunyag na di sa akong anak. Ako siyang replyan nga, mapauli ko. Ay, salamat yung taon nga nisugot ang among manager. Ang among area manager nga makauli ko sa amo. Makakita nagi ko sa akong anak. Ay, si Lani nanawag. Hello? B? Be, Oh, B. paulit sa diri sa atong gipuyan, Bibe. Ha? Kaya nga naman? Gilantan ko. Unsa? Ay, unsa? Dili ka makauli ron sa bunyag sa imong anak. Di gid madama, oy. Wa ko tugti sa mong area manager ma. Kamu na lay bahala diya ma, ha? Abi na kog dili ka mo uli. May tabo nga di nga mahal gid ka na ako. Salamat, Be. Kaon na ha, aron kainom kag tambal. Salamat, Be. Ay, kumusta naman kang bunyag sa akong anak? Kumusta ang bunyag ni Inday, ma?
Ay, nabunyag na in taon. Ug ang imong maguwang nga lalaki ang nibarog nga mao ikaw. Unsa? Ha? Muli ka sa inyo sa Ormoc? Obi kay, abi nimo, dugay-dugay na gid nga, wag ko makaduaw nilang mama. Okay. Sige, pe. Balik pa dayon, ha? Wa na din sa ato si Chate, ma? Hiwa na, uy. Di pa uli sa ila. Oh, Kaya hapit na way makaon. Kay dili ka naman magpadag kwarta. ay. Ako nga doon siya sa ilaha, ma. Salamat ka na pakita ka na namo, be. Kugos ni Papa, baby. Kagwapas akong anak, uy. Odi, unsa ba din nahitabo nimo? Nganong karon pa magpakita namo? Pwede ba nga magsulti ta nga kita ng duha? Oo, sa may katipon. Oo. May katipon ako dito sa Isabel. Be, Be, sorry kaya. Mahal ti ka og nga atong anak. Pero, mas mahal na ko sila ni. kinuo ko. Be, kalimtin ako. Kabla ka. Makakita ka pa og lalaki nga makadawat nimo. Ganong imo ba nagibuhat na ko, be? Be, pasaylo ako. Osbon ko pasaylo ako nga napasakyan ti ka. O ako'y mahibo. Kaya naman kay gusto na ako. Nakikita lang ko nimo kay gusto ko nga tapuson na nato nga atong relasyon. Lakaw na. Be, Lakaw na. O ngayon naging pagpakita pa na ako bisag kanusa. Be? Lani? Usa ko ni? Uy! Uy, ngano mo ni? Anong nangipos mo kasi mo mga gamit, ha? Mubiya na ko ni mo, be. Ha? Usa ko'y mabiya ka? Sa dihang ni pauli ka sa inyo sa Ormoc. Niabot ang akong ex, gikan sa Manila. Oh, Ug naipaw na siya sa akong sitwasyon. usa? Ug nagbalik na mi. Usa ko'y nagbalik mo? Nagtipo na taon niya, makigbalik ka sa imuyab? Makigbuhag na ko ni mo, Edwin. Oh, Be, Ay naku tawag kag, be. Kaya wa na ko'y gugma ni mo. Wa na'y lami, Edwin. may buhay ni buhatan ako. Waluwi ka. Lan, nadutlan ako ni mo. Sorry lang gid kaayo, Win, ha, pero pasilo ako ko. Pero mas mahal na kong akong ex kay nimo. Mangubiya na ko nimo. Kinuo ko. Ay, palabi ba eh. Bay, gaba na minitabo na ko, eh. Gibiyaan ako si Chate o ang among anak. Kay si Lani ang ako gipili. Huwag karoon ba'y gibiyaan na hinuong kong Lani, bay? Kay ni Kuyog na si sayang ex, bay. Ano ba kinabuhi ba, good? Pwede na ibawas maabot ba? Kung tambag mo, no, limited sila ni. Kita rin ikaw uglay mabay. Di arang bayad sa among order, sir, oh. Oh, uy, kagwapa niya. Paleho ko og dawat, sir. Ay lang pag-sir na ko, eh. Edwin na lang. Unsa rin mong nan? Janeline. Janilyn. Unsa rin orasa ang imong off? Ikaw, ha? Imo gyud kong giatngan pag off na ko, ha? Gusto mong gugkong nga magkasuod ta o nalipay lang sad ko nga niuban ka na ako nga mga unta dinis gawas. Nisalig ra po ko nimo kay buutan mo ka.
Og nakailara po ka sa akong amo. Tinuod tong imong gisulti ganiha? Nga gibuwagan ka sa imong katipon kay nikuyog sa iyang ex? Tinuod lagi. Mabitaw nga nagkinahanglan ko gikasulti-sulti ron aron ba nga di ko magunahuna niya. Oh, niya? Ako gyud imong natripan. Grabe sa nanong natripan oy. Gaan lang akong buot nimo. Parehas di ay ta. Gaan sad kayo ang akong buot nimo. Ay lang kalain, Lin, ha? Gusto lang kung may baw ka nga sa pagsige na itong kita ba? Naigugman ako nimo. Oh, Edwin. Mao ni tinuod. Nadutlan ko. May paglao maghakaw. Oh, ang kono na ako. Nadutlan na sad ko nimo. Tinuod? Lahab na sa kunin mo? Oh, lagi. Unya, kita na. Oh. Oh, mag-ipon? Ulin, kana kung okay ra nimo. Sige. Magtipon ta. Kinahanglan gid nga mo kayod kog maayo kay duha na nga mong anak ni Jeneline. Ay, sorry. Sorry, miss. Okay ra ka? Oh, Edwin? uy, Hey! Ikaw mo katahining nakabangga na ako. Mary Jane? Kamusta naman ka, oy? Minyo na. Og may anak na. No, kaya na nato makita, oy. Mao. Mga bata pa kay talas nga nakita ta. Mao gyud. Bata pa ta adto. Og nahibaw ka pa nga. Sa una pa kong ganahan ni mo. Oh, ha? Ganahan ka na ko sa una pa? Sige, tagay pa. Kitag sarat ang makita na. Oh, uy, Mary Jane, nga naman nga nang nanood mo ta din Wala kang bata, oy. Giga ko sa mo. Mary Jane. Sa una pa kay kong ganahan ni mo, Edwin. Mary Jane. Mary Jane. Be, wana be tay gatas. Ang bata wana gatas, unya wana putay bugas. Wata may mo na. Ha? Unsa may among kanon ini? Ay, paningkamot kay wako'y kwarta. Wako'y ikahatag nimo. Tug-ani ra gud ko, be. Tinuod ba nga may babae ka? Og Mary Jane ang pangan? Kasi kaingon nimo ba? May nakakita ninyo. Permi ko namang mag-inom og manood og motel. I'm sorry, be. Maudi ay nga kuwang imong ihatag na kong kwarta? Og dili kini ka paigo sa atong konsumo kay may babae ka naman di ay? Be. Nagbinuutan ko nimo uban sa atong anak, be. Pero nakahimo ka pa pagbinuang nako. Dili ko makadawat ini, be. Magmahay kasi mong gibuhat nako. Oy, sa'yo tangon? Din ako, Mary Jane. Mahal kayo na akong pamilya. Maong, I'm sorry ha. Magkalimtanay na lang ta. Edwin?
Di na ko magbinuang. Di na ko magpatintal pag mga babae. Mufocus na ko ni Jenilyn ug sa mga anak. Oh, uy. Nganong abli mong pultahan sa Mumbai? Be? Be! Wa din ni si Jenilyn sa amo. Ang amo ram ning duha ka anak ang nahibilin nga nangatog. Yun. Yung saan ng papel? Yung saan eh? Oh, suwat. Suwat nga gibutang dool sa among anak. Okay. Saan yung suwat ha? Uy, kan Jenilyn maning agi. B. Sa pagbasa mo ining akong suwat, nakapalayo na ko. Pasaylo ang anibiya ko ninyo. Kay dili na ako makaya ang imong gibuhat. Kung magpabilin ko sa imong mga kamot, mamatay ko sa gutom. Oh. Ikaw na'y bahala sa atong mga anak. Jenilyn, dili. Dili! Kipiyaan ko, Jenilyn! Jenilyn! Aking mahal, dinggin mo ang puso ko. Ingon sa nidatog na akong kalibutan sa pagbiya ni Jenilyn. Gibasulan ko ang tanan akong gibuhat. Kanimo, Jenilyn, kung namati ka man karon, pasaylo ako sa akong gibuhat. Manghinaot na lang ko nga makakita ka og lalaki nga para gid nimo. Og dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa Armin. Mao kita mga igalan kaagi ni Edwin nga taga San Jose, Ormoc City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, sorry, mahal. Sorry, mahal, ikaw lang pala. Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap, mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpangita. Sorry,